Allahu Akbar. Pipila na lang kaadlaw, magsugod na ang pagtimaan sa Ramadan alang sa atong mga kaigsuunang Muslim. Ang Ramadan, usa ka gikonsiderar nga labing balaan nga bulan sa Muslim community nga mosentro sa pagpuasa ug pagampo. Ang Ramadan hayan sugdan sa hinapo sa Pebrero o sa pagsugod sa Marso karong tuig 2025. Ang month of Ramadan, ang mga Muslim mag-fasting from dawn to dusk. Mao na siya. Ang Muslim mao na gitawag nga naay dako nga training. Dili lang pagkaon, training sa mapagsimba nga complete submission to Allah subhanahu wa ta'ala. Mao na siya. Gibutyag ni Imam Ustad Haron, ang prayer leader sa mosque sa Zapatera, nga ang pagtimaan sa Ramadan naglakip sa tulok ka level nga kinahanglan matuman. Una, mao ang fasting of stomach and private part. Ang ikaduha, mao ang fasting of the body. Ug ang ikatulo, mao ang gitawag nga fasting of the heart. Mipahinumdum sab si Haron sa kamahinungdanon sa pagtuman sa mga kalihukan sa panahon sa Ramadan. Ang akong recommendation sa tanan, dili lang Muslim kaya magigisunta nga sila tanan makakabuot sa disiplina sa Ramadan. Nga after Ramadan, fully discipline ang matag usa ka community nato sa Cebu. Bisan kinsa nga community. Subay sa ilang pagtimaan sa Ramadan, gisugyot sa Muslim community sa Sugbo ang pagbalik sa Ramadan night market sa Colon. Kahinumduman nga unang gibuksan ni adtong Ramadan sa tuig 2023 ang maong night market. Ang night market maghatag og kahigayunan alang sa mga lokal nga Muslim vendors aron ipakita ang ilang mga produkto ug ilang kultura. Importante namo para sa mga vendors kay other income ni namo. Ang night market na may pangadlaw na sa may panggabi. Kung maaprubahan kini sa Cebu City Government, hayan magbukas pag-usab karong Marso ang maong night market. Kini si Ana Grace Cabradilla, Bipsocom intern, alang sa MyTV Cebu.